Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 16, giuluhan og ang iyang pagka mahinatagon. Ang atong teksto makita sa Mateo 29. Og sa pagduol sa mga mitangka sa may kalima ang takna sa hapon, ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo. Kapaglaom, matud pa ni Elizabeth sa milabay nga mga katuigan, nakakuha ko og bag-ong trabaho. Nahinumdum pagayod ako nga nagsugod ko sa pagtrabaho sa tunga-tunga sa katapusan nga trimestre sa tuig. Nagpasalamat gayud ako og maayo niadtong trabaho. Ilabi na tungod kay naghatag kini kanako og tumong ug kahulugan. Og nakurat ko pag-ayo sa diha nga miingon ang akong agalon nga swelduhan ko niya gikan sa sinugdanan sa trimestre. Nanganghagayod ako pag-ayo sa iyang pagkamanatago. Adunay usa ka makakurat nga sambingay nga makita lamang sa Ebanghelyo ni Mateo nga naghulagway sa labihan nga pagkamanatagod sa Dios. Ang sugilanon gibutang taliwala sa duha ka makadani nga mga panultion ni Hesus may tungod sa nauna nga maulahi ug sa maulahi nga mauna. Aron isa-isa kini sa mga panultion, si Mateo nagsulat sa sambingay ni Hesus may tungod sa tawo nga yutaan na nagsuhol og mga mag-uuma alang sa iyang parasan. Kaya ang gingharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga milakaw sa yusa ka buntagon aron sa pagpangitag mga mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. Mateo 21:2. Unya kanunay siya og magbalik-balik didto sa merkado sa tibok adlaw sa alas 9 sa buntag sa adto sa alas 3 sa hapon aron manguha og dugang pa nga mga trabahante samtang nagsaad nga mobayad sa kun unsa insakto. Wala kita sulti kun ngano nga nagkinahanglan siya og daghan kaayo nga mga trabahante sa tibok nga adlaw apan mao kini ang kasagaran nga talan-awon panahon sa pag-ani. Apan katingalahan kaayo kun ngano nga ang tag-iya sa yuta migawas pag-usab pagka alas 5 sa hapon aron mangita og suhulanan. Bisan kung usa na lamang ka oras ang nabilin sa pagtrabaho. Sa diha nga iyang gipangutana kadtong mga mamumuo kun ngano nga atoa pa sila didto, sila mitubag nga walay usa nga nikuha kanila. Tingali nga kini sila gibalibaran dili kaayo tilihunghaon nga mga trabahante. Apan iya gihapon sila nga gikuha. Ang balaod ni Moses nagsugo sa mga agalon sa pagbayad sa mga inadlaw pagkatapos sa adlaw. Ang makapakurat nga katapusan sa sambingay mao nga kini nagpakita kung sa unsa nga paagi ang katapusang grupo gitawag nga usa og nakadawat sa kumpleto nga suhol. Mateo 29. Usag-usa kanila nakadawat og usa ka denaryo bisan kun usa ka oras lamang sila nagtrabaho. Kapag laom, manduraw ba nimo ang ilang kalipay? Ikaw ba o may kaila ka ba nga mibati og daw sinalikway o dili tilingwaon? Ang Dios nagdapit kanimo ngadto sa gingharian ug dili paulahi ang tanan. Kitang tanan mga tigdawat sa mahinatagon nga kaluwasan sa Dios. Ang kinabuhi nga dayon alang sa tanan nga modawat kay ang uban dili mas luwas kaysa uban. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga ang imong gingharian walay gipasukad sa katakos kundi sa grasya. Salamat sa imong grasya nga nagluwas kanamo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.